So what's up mga kabisaya? Welcome to our new video for today's video. Natay new unboxing for this video mga kabisaya. So ang atong ipa-open sa atong order karon is ako ang mother. So iyaman ning order. So wala pa New Year mga kabisaya. Yan ang order. So karon pa lang gyud naabot. Ang dugay namong gipangan sa kadaghanan char. So gamit kay ni siya mga kabisaya no og pag-uwan mga kabisaya pwede ra nato ipalandong ato ang mga hinay-hay sulod sa balay. So unsay tawagan ay kanang para hayan mo na sa picture. Hayan medyo naglibog ko this time mga kabisaya kay ako ang nag-symbol is because ako mamagisakitan sa ngipon. So magpabudol na yan. Dahil sa Shopee mga kabisaya, I'll give you the link sa comment section. So di ba? Oh ko anong taong mama gi-arrange na niya pero galibog pa siya asa niya ibutang niya kay diba naglibog